bihanan niya isog man kayo. Gaw. Laina ni mo gaw oy. Ha? Nun sa kagaw? Birthday man day sa imong anak atong Miyerkules. Wag yung ka nang imbitar. Ay, sorry kay gaw, nakalimot ko. Busy, magod kayo gaw. Irason na mo ng busy. Ang tinuda na, di yung ka mangimbitar. Gaw, sorry. Nalimot yun ko ba? Pero, pang pamilyar, magutong handa agaw, kaya ang manok, isar ka buok ba? Bisan na gaw oy. Bisan gug makahigop lang tag sabaw, makakaon tag isa kahiwa. Okay naman kayo na. Imbitar ako ba kay igakaw ba yata? Gaw, napa may sunod gaw. Sunod na lang. Mao lang na ipaabuto nako. Isa ka tuig pa para makakaon ko na imong birthday. Kaina po di mo gaw. Uy, murag di igagaw, di mo kabalo mo sabot. Ikaw may murag dili igagaw. Silingan ra ganita, di pa ka mangimbitar. Man ka kasabot gaw, giingnan kag manok ra. Uy, suming duwa diri naglalis man. Ay natagaw. Grace, nakalimot na ko ba? Ha? Unsay nakalimot? Nakalimot kong pasalamat ba? Salamat sa unsa. Itong birthday si mong anak ba, katonggi, padalaan mi ni mong litson, pastang lipaya sa kong anak o sa kong, sa kong asawa. Ay. Oy. Ingon, manok ra isa ka buok gisabawan. Naglitson man lagi ka. Mao di ay. Di na ka mo ilag igagaw. At bang ra kay tagbalayo? Wag yung kakaingon akong adto diri kay birthday sa kong anak, nagtuyok-tuyok man ay kag litson. Ingna lang yun, hangol kay ka. Di ka magpakaon sa imong handa. Kanana, hutda. Huwag na ibilin diya, di ka mangimbitar. Pastang lamia si mong litson. Oy, napag isa karay, among gipaksyo. Gaw, may ikaw, mangod ko, pero... Alay, gaw, dayon gaw, basi napay bilin sa rep, tara. Sus, gaw. Ay nako, kanang imong mga bilin diya, hutda nagkaon. Karon pa kanya, pakanon ko nimog mga bilin-bilin. Abay! Kalimtin ako. Di na tango, mag-igagaw ha. Kau na nang litso ni mo